Hello guys. So nanapod ta sa po'y pinaka-espesyal ani nga part sa TV. Kani ginatawag ni siya flyback kani mo ni siya flyback. So makita nimo ning flyback tulo ka bug wire ani niya. Ara. Kita nimo ni. Gikan diri. Mo ni ihang screen. Screen nga trimmer adjustment ni siya diri adjustment ma-adjust nimo ni ang hayagon niya kaning focus kaning nga wire focus paingon ni siya diri sa CRT sakit kani mo ning screen paingon gyapon ni diri siya sa CRT board. So kung naka-i-check tuyokon na rin ay adjustment mo gawas ito mo sobra ang brightness dito ya ang luminance niya diri na siya function kaning trimmer diri adjustment nya naa ni siya partner kaning flyback nagpaandar aning flyback kaning transistor kaning isa diri horizontal output transistor ang tawag na. Mao na nagpaandar aning winding aning kaning flyback para mo create ni mo gawas na iyang supply diri kaning sa screen focus. At the same time naapod na siya mga kay flyback transformer man ni siya. Gawas nga ni supply pa ni siya og taas nga kuryente didto. Mao ni special kay ni siya kay naa ni siya mga pin pod diri sa gawas. Naa ni siya mga isa-isa ka pin diri. Transformer man ni siya. Kani. So, gikan sa horizontal output transistor, iyang B+, kolektor sa horizontal output transistor, paggawas diri sa kuan, sa frequency diri, ihatag diri sa gikan sa jungle IC, ihatag diri sa base sa oscillator diri sa horizontal output transistor. Pag oscillate ana, pag on ana niya, moandar ning kolektor og ang B+ nga portion sa kaning portion sa kuan sa kaning B+ o kaning kolektor. Pag andar anin niya kaning mga tiil tanan diri aning flyback moandar na po na siya tanan mohatag na siya supply basta na depende kung diri ang supply sa tuner nagikan tuner supply diri sa 9 volts o sa 5 volts na po na siya diri sa either diri gikan ang tuner ang vertical common gyud na diri common na diri sa kuan gikan diri sa vertical sa audio diri na nagikan sa heater ABL nya mo na yung mga common nga pin sa transformer flyback. So kaning isa pa pud niya connection ani kaning horizontal kaning red ug kaning blue kani red ug kaning blue nga wire sayok mao ni naggipaandar pud ni siya diri series ni siya diri sa horizontal kani para mo andar na diri sa automatic na mo andar pud diri sayok pag andar aning flyback andar pud na sayok. So kita nga ng trouble ani unya kung paandar atong TV hani kung andar ni kay lost contact ra may daw tani para ma-differentiate nato unsay daot sa horizontal o sa vertical kung magproblema siya. So nga nila ang understanding aning kuan ang flyback gikan diri sa power supply gipaandar aning flyback pud nga isa nga gamay flyback converter kani flyback transformer kay kaning converter gikan sa 220 ihimo lang man niya og 90 volts ang B+ or 110 mao ra na yung mga kuan niya nana siya R2M or R2KY nga protector katagaran mo taas ang supply ani diri kung magka problema yung power supply daoton tong diode nga R2M ug R2KY mao ra na common sa B+ kung may problema di nimo andar ang imong flyback di mo andar mo hatag og kuan diri siga di pud mo hatag diri og kuan so why andar ang imong flyback di siya mo select di mo power ang imong kuan imong TV di ka kakita digtog kuan hayag okay so mao ni special pud di kayang flyback sa kuan ka og TV mag check up ka og TV crucial ni siya nga understanding. So bye bye guys.